Nay! Ay! Nay! Ay! Sir! Saman sir! So, nakuratan mo ka? Nakuratan ko kay nagkalitan man ko sir! Alisa! Alisa! Ayaw kadlok! Ali ba? Ayaw kadlok? Ano man sir? Alisa! Ano man sir? Nakuratan mo ka? Kuratan ko sir kay ako ramang gyud usa sir. Kay Ha? ingon ko kinsa sir nadlok ko. Oo sir. Alisa! Alisa! Nagunsa man ka niya, Nay? Nagtapping ko sir. Nagtapping ka? Mm-mm. Pila may adlaw ni mo diha? Waan lang sir kanang depende sa abot usahay hatagan ako og 200. Asa, 200? Depende sa abot. Mm-mm. Napakay pamilya, Nay? Naa sir. Mga minyo naman sila Mga sir. minyo na. Mm-mm. Pero napakay bana. Naa pa ko'y bana nasakit lagi. Kung sa may sakit sa mga bana, Nay? Arthritis sir, dili kalakaw. Arthritis? Mm-mm. Pila naman ka buwan na sakit? Kuan sir mga duhaon tingali na sir. Duha ka buwan na. Mm-mm. Dili siya kalakaw. Dili kalakaw diha ra sa balay yun. So karon Nay, ikaw na lang nanginabuhi. Ako na lang kay masakit lagi siya. Kung di pa unta masakit. Kung makaabag-abag ng yung taon po, no? Oo sir. Mangutana lang ko na mo ba? Oo sir. Kung saan man yung bukira dere? Kuan kilometro size ni ang kuytanan diri sir. Kilometro size. Takot ni tungaw sir. Ikaw ra pa'y nagtrabaho dere, anay, karon. Ako ra gyud sir. Ikaw ra isa. Ako ra gyud sir. Sige Nay, kaning Oo sir. nagkaon na ka? Namahaw na ka? Nakatimo-timo man ko sir. Nakatimo-timo na ka? Kape naman ko sir. Nalang ko ihatag sa imo Nay ba, pahalipay. Unsa man na sir? Pagpalit mo bugas. Uy, daghang salamat sir. Oh. Uy, kadako man ani sir. Uy. Sige ra, okay ra. Ala sir, salamat ani sir. Ayun sa kakao, kinapa. Ano man sir? Oh, Unsa man di ani sir? Ipalit- Daghan naman ni. ha? Daghan naman ni kaayo. Amo na gingon na nga pagbuot sa Ginoo nga nagsapon ta karong adlaw ha. Salamat sir sa inyong panghatag. Salamat sir. Salamat jud sir. Salamat sa Ginoo nga inyo puging agihan ani sir. Walay problema na napaw. Palit Ala, sudan. Sir, dagang salamat sir. Hinaot pa daghan pa inyong mabuligan sir. Sige, walay problema Kabangan na. ani namo Kanya sir. karon na muhangyo ko sa imo ha, mo relax lang nga karon ha. Sir, dagang salamat sir. Okay. Relax na gyud ko sir. Palit ko ani bugas. O Sudan, kana sir. mas paayo para makapalit ka bugas sudan niya, palit lang pug tambal sa imong pares no. Sir, dagang salamat sir ha. Wala Dagang problema. salamat sir. Wala problema na. Dagang salamat sir. Naagihan ko ninyo diri sir. Sige, ano sa kay ngalan nimo Nay? So, naapara sir. Chuna apara. Sir. Sige na inya maura to na ha. Unya Sir, mo. dagang salamat ninyo sir. Dagang salamat yung kaayo sir. Unya mo na lang kanay. Oo, muuli na ko karon sir. Sige na agpo sa Kuha na ni. akong baon sir. Sige dagang na. salamat sir. Sige. Sige sir.